Outfit check. Oh. Bago niya ko nang inutang dito sa kuan di siya may. Oo. Ka Alexandra. Ipautang mo siya. 1 week to pay. So nice ka kung nautang. Oh, di ba? Oh. Napanay duwa. Kani 350. Kani bungga kaayo beshi me. Pang summer outfit kaayo nag-atro ba kung dumagyati. Oh, di ba? Dunya kay mga mega. Kung pa ni jumpsuit ni Besh. Ikaw di ka mo utang niya. Pag utang niya dito, dili naman to siya Manila yun, uy. Pak, sino ka dyan? Kuha pa kayo na, di ba bongga? Ang labay. O kaon. So, sa pita, mas special na ako sa kabaraha. Labay. Kulob ha, kulob. Dili pwede kaya. Sige, sige. Sa manak? Mana, atong na maningil mo sa utang na. Ang dress daw. Ito sa dress? Oo. Ito. Ang bayad daw, ato kayo sa kabulan naman daw kuno to. Maugani. Sugal ako ang bayad. Muna, sige pagsugal. Wala kong gagawin na. Hindi mo na napadamagipit ko. Mamakak na pod ko ani. Sige lamang ko pamakak. Ma,